Padayon ang pagpanghawan sa mga sidewalk sa Dakbayan sa Mandaue aron mahibalik ang agianan ngadto sa publiko. Daghang mga istruktura ug mga atop-atop daplin sa daan ang gipangguba kaganina. Ang report ni Nico Serino. Mga atop-atop og extension sa mga tindahan ang gipuntirya kaganiha sa clearing operations. Gibisita sa mga personnel sa Mandaue City Legal Enforcement Unit ang Barangay Sentro. Ang pagpahawan kabahin gihapon sa halapad nga kampanya aron nga malimpyuhan ang mga kadalanan ug sidewalks sa mga obstruction. Matud ni Ginang Dolores, dunay gamit unta ang ilang atop-atop sa kananan. Apan mituman sila sa mando sa syudad. Palando ya ang mga agisad kung magawan mamasilong lang unta sila mga riman good nag-standby kung magawang mura sa waiting kuan ba shade nya magatang sa jeep pero ingama sila nga moy kuan ni Duterte. Matud sa team leader, misubay sila sa proseso ug mipadala-daan og notisya sa mga maapektuhan. Suma pa kung paghawan sa sidewalk ang hisgutan, lakip gyud sa pagkuha ang extension nga mga atop. Ang iyon mga lumulupyo nga mutuman dito sila kwaon gyud nato ni mga nakababag sa sidewalk. Kayuhan naman gini nato tanan mosunod lang gyud ang mga katawan. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.